Ang gubat karon dili na lang missiles o drones, energy o technology na ang gitarget. O kung maputol ni, ang kalibutan maapektuhan. Ang uban nasod mungit-ngit gyud. Ka-journey, kung imong tan-awon ang gubat karon sa Iran versus Israel ug US, murag normal ra, missiles, drones, explosions. Pero kung imong yung sabton, dili na ordinary nga gubat. Energy war o technology war na. Sa karon nga conflict, dili lang military targets ang giigo. Apil na ang oil o gas supply. Apil na ang energy infrastructure. O kabantay mo ato, ang US nag-pressure sa Iran nga ablihan ang Strait of Hormuz within 48 hours. Ngano man? Kay kung ma-close ni, around 20% sa global oil supply ma-disrupt. Meaning, gasolina musaka, kuryente musaka, ug presyo sa pagkaon musaka pod. Ang tibuok kalibutan maapektuhan. Kung sa una ang gubat about territory, karon ang gubat about na sa control sa energy. Kay kung ikaw ang mag-control sa energy, ikaw ang mag-control sa economy. Ikaw ang mag-control sa future. Pero dili ra ni energy. Karon ang modern warfare apil na og cyber attacks, hacking sa banks, power systems o communication. Drones, gamay pero deadly. Dili ni kinahanglan sundalo. Artificial intelligence, systems nga mas paspas mo decide kaysa tao. Meaning, ang gubat dili na kinahanglan makita. Pwede ka ma-attack bisan wala kay nakita o nadungog nga bomba. Ka-journey, paminawa ni. Kung sa una ang kusog sa usa ka nasod naa sa ilang armas, karon ang kusog naa na sa technology, intelligence o data. O pinaka-importante ang strategy. Kay bisan unsa pa ka powerful ang armas, kung sayop ang strategy, pildihon gihapon. Imagine this, kung mahack ang power grid, banking system o internet infrastructure, unsay mahitabo? Walay kuryente, walay communication o walay negosyo. Dili kinahanglan gubon ang buildings, ang system mismo ang target. Mao nang ang next generation conflicts, dili lang about sa kusog, about na sa intelligence, about na sa control. Ang gubat sa future, dili lang sa battlefield, kundi sa system sa kalibutan. Kung padayon ni nga energy o technology war, tan-awa ang mahimong epekto. Una, price shock. Energy mahimong mahal overnight. Ikaduha, shortage. Countries mag-ilog sa supply. Ikatulo, economic slowdown. Factories mohinay, negosyo maapektuhan. Ikaapat, global conflict. Inflation musaka. Ang gubat sa future, dili na lang physical. Ang tinuod nga battlefield naa na sa system sa kalibutan. Pero, ka-journey, na ako'y mas importante nga realization na ni. Kung ang kalibutan nagkagubot para sa energy, ikaw pod kinahanglan mangutana. Unsa ang source sa imong energy sa kinabuhi? Kay kung imong kusog naka-base lang sa kwarta, negosyo ug sa kalibutan, unstable na. Pero kung imong source sa energy kay ang Ginoo, bisan unsa pa kagubot sa kalibutan, dili kadali matandog. Pwede ma-disrupt ang energy sa kalibutan. Pero kung naa kay Ginoo, dili mapalong ang imong kusog. Ka-journey, unsa inyong tan-aw kung magpadayon ni nga klase sa gubat? Unsa kaha ang pinakamaapektuhan sa atong kinabuhi? Comment below. Sunod nato hisgutan ang episode 30, ang Future World Order. Push, push, push yourself. Huwag ayaw kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon ta, ka-journey.